Mabantayan jud nato nga usa sa pinakadako nato nga problema kay ang basura. Mga basura nga nagkatag sa atong palibot. Mga basura nga bisag asa na lang nato makitaan. Sa kilid sa dalan, sa kilid sa sapa, ug sa bisan asa nga sa atong palibot. Usa sa mga rason ani kay ang mga tawo nga bisan asa ra maglabay og basura, mga tawo nga mga irresponsable, dako kayo epekto ang basura sa atong kinayahan. Makaresulta kinig landslide, pagbaha, ug uban pa. Unsa ba itong buhaton para masulbad kini nga problema? Dapat lang kitang maghimong responsable sa atong palibot, mamunit og mga sagbot, ug atong ilabay sa sakto nga basurahan.